pinaagi sa ato ang mga barangay officials, gipangunahan ni Barangay Captain Roger Galido sa inyuhang imbitasyon sa ako ang witness sa inyuhang turnover o sa pag-abli sa inyuhang daycare dinhi karong buntaga. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Barangay San Antonio. Salamat sa inyuhang pagdawat. Mainiton nga pagdawat sa ako dinhi sa inyuhang barangay. Ang ako ang ikaduhang pagpasalamat mao gikan sa ako personal para kaninyong tanan, mga kababayan, mga kaigsuonan nako. Ang ako ang pagpasalamat sa inyong tabang, sa inyong suporta, sa inyong kampanya ug sa inyong boto kanako sa nilabay nga piniliay atong tuig 2022. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta sa ako ang kandidatura. Ang sunod nako nga pagpasalamat mao gihapon gikan gihapon sa ako personal. Pagpasalamat ko sa inyong padayon nga suporta sa ako ang trabaho isip Vice Presidente o Secretary sa Department of Education sa ato ang nasod. Daghan kayong salamat. Ang sunod nga pagpasalamat mao ang gikan sa amo ang pamilya Duterte. Dako kaayo mi og utang nga kabubuton kaninyong tanan mga kaigsuonan namo sa higayon nga ginahatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa ato ang nasod. Og sa unong katuig nga suporta ninyo sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Thank you. Sa inyo ako ang kalipay nga nakadawat ko imbitasyon nga mutambong sa inyong programa karong buntag nalipay pud ko nga ang Aro Association nagpakita og pagpahalaga sa edukasyon sa ato ang mga kabataan dinhi sa Barangay Antonio o pag-donate nila sa luna para sa ato ang daycare. Daghan kayong salamat sa mga miyembro sa ato ang asosasyon o naa dinhi sa stage ang ato ang entablado, ang ato ang presidente. Tungod kay bawo mo importante kaayo ato ang mga kabataan. Kami sa Department of Education, madawat na namo ang inyong mga anak, 5 years old na sila. Magsulod na sila og kindergarten. Usahay, o dili lang usahay, dunay mga experts, no, mga doktor, mga researcher na nagaingon na kung gusto ka nga ang bata maayo ang iyahang brain development ug maayo ang iyahang pag-eskwela ug pagtuon, magsugod yug ka sa pagbuntis sa inahan. Kay importante ang prenatal sa inahan, ang iyahang ginakaon, ang iyahang vitamins, ang iyahang supplements, iodine o kung unsa pa man na para sa iyahang ginasabak nga bata dinha sa iyahang tiyan. Ang sunod niya na paggawa sa bata, pag naana ang ato ang anak, importante ang iyahang nutrisyon para sa pag-develop sa iyahang utok. Mo nang sige tag-ingon, di ba? Breastfeeding. Ang tamang kaon, tuduan nato unsaon mo kaon og prutas, unsaon mo kaon og gulay. Tamang diet para sa mga bata.